buhay mo na. Hoy, hindi ka mag-thank you na ako? Maorag yun na! Maorag yun na! Namatya na mo! Pero kanaskit sa oto? Ma! Never! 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 Almura na sa yun namatya sa kukulo! Hoy! Dong! Ayaw itaw na na, Dong! Ipatol na na ba itaw ito? Puno ang duldo nito sa unahan, Dong! Mao di ay nga way kwarta imong bulsa. Kahit di ay imo di panuksok niya skillin ang kwarta. Wala pa ko kumagulahuna ko yun! Una pa yan. Ay, hosto! Buhanya! Dili ba ako yung suksok ng kwartahan eh? Karoon ba ko na kanimdum? Wala ko'y kwarta gabi eh! Karon wala na kay kwarta kay bibuking naman ka. Hindi lagi taon. Wala ko'y kwarta gabi lagi taon eh! Saba ay ko patuwa di ko nituon mo. Ha? Kana kay gitinay no suksok diha. Aki sa manila mo suksok ka na. Di ba kita ramay na puyo ni Baya? Karon naagyot kay kwarta diha. Nagkita ko. Bebe. Wala lagi! Ayaw talaga! Wala lagi! Ayaw lagi! Wala lagi! Ay, balo lang di ay! Hoy! Ayan! Asa ka ka? Sino ba tao mo? Kalit mo naglakawan? Hala! Ikaapat! Ikaapat ito! Ikaw na siya! Ikaw na siya! Ito! Sige na ako pangita! Ikaw! Sabihan ka na ako! Pagkakusin ako! Susok mo to? Ang pasa lagi! Wala lagi! Oy! Oy! Anel! Anel! Ang pasa! Ay, mahuli! Hindi ba dali mo sa nila? Adel! Dong kita gino ako. Ako daw sa kaman ng tao, Noy. Kumiti mo ba? Uy, puta man ka. Pag inumpo ka, kasi muna action ka, gibilang dahil matawa ka. Dungin tao, dung tingog, dung. Ano sa mananati mo, dugan? Ayaw na ginuom. Hisulti na mama, di. Sige na, dung. Ayaw to mo ginuom. Kung may problema ang tao, dung. Naon sa man ka. Dung. Sige na, tingog na, oy! Naon sa man ka. Oy, teka! Giyosan mo na itong anak! Hoy, kaya! Giyosan na itong anak, eh! Puro ka nagkoyo kung lubi araw mataga ka bunga! Kalimang patingog ka! Patingog ka ka itong anak, hindi lang mo tingog! Naon sa niya siya! Sino mo tingog? Hindi lang niya mo tingog! Gano'ng ka, Jumin, na amang na ka? Ha? Jumin! Tingog, boy! Naon di maguro ka tingog? Sultik kung sa imong problema. Di kay di ka mo tingog. Suka, amang na ka. Oh. Pa? Tingog mo lagi! Imo ka di mo tingog. Imo hinugiyog yung may di mo tingog. Karon tingog mo lagi. Matingog ba lagi ka? Pinausap mo ka ganina, oy! Naghinukto ka diha kay lako niyo, umarukan ka katawa! Nga naman ka ganina, ha? Naon sa ka? Si katawa. O siya inuktok. O siya katawa. Nari maghinuktok magkatawa. Pero naon sa man ka? Kasi papa ni mo musapit ni mo, mutingog ka! Yan ako, di ka mutingog! Ano man ka, oy! Niresulti na ako! Kaya ako may mong inahan! Makatabang man ko ni mo! Uy, sulti ko nun sa may naas imo! Una-una, diha si mo utos si mo dugaan! Di na mo tingog ni mo. Di mo tingog na ko! Yung ano di mo tingog man! Juben! Naon ka! Juben! Okay na, tingog ka dito! Tingog mo lagi. Juben, pagklaro ko no. Sabat, doon na kayo problema? Doon na pa. Oh! Mutabak mo lagi! Amaw ka maghambataa ka? Naku, di ka mutubag! Sinungahan mo mutubag ka! Di na katubag. Kaya mo siyang giyog-giyog. Ikaw ko rin giyog-giyog. Tingog ba ka? Ah! Binuang ni bataan eh! Di mo mutubag na ko, dili! Ano sa magkuday mo problema lagi di ay? Ha? Ano ba ka makatugan ako? Ha? Ito makatubag, papa ni mo? O siya may problema mo, Juben? Ayaw gawat ang problema. Pasagding ang problema, may mga problema ni mo. Siya ang problema ni mo. Na problema kag babae? Oo pa. Bangas ka! Heh! Babae lang di ay! Kunya inana na imong dagway, di na kamtingong si Minahan. Purbida ni mo, Juben. Babae na yung problema
dalan ako isip akong anak. Kaya aron nga malipay na ka. Unya haman hasulon na kahatagan ka problema ang imong babay. Kinsa? Kinsa na babayhana? Uy, sinadit! Hi, Besh! Kumusta na? Besh! Kumusta man? Busy ka? Wala rin kaon ako dito Ako, empanada. May ka diha, oy, kilami kay kagikaon? Kami empanada dahil. Empanada ni dahil. Kami. Pero, mas lami akong balita, Besh! Ay, mo nang nitawag gidayon ko nimo kay ganahan ko ikaw ang unang makaibaw. Nakadal mo sa mga iyan, Juben? Ano sama? Si Juben, Besh! Gidool lagi siya balik na ako. Ha? Mo ba? Salamat kay sa luha sa kang na magwangang pawikan baton sa timong gipahin. Niipikto? Besh, tinuod gyud mo mahika, Besh. Siyempre, di ba? I told you. I told Yes, you. Besh. Epektibo nga tong gibuhat. So salig na ka. Yes, Besh, uy, pero medyo mura to siya nagdibo gamay kay iya kong giingnan nga buwag na daw mi, pero naginarte lagi hapon to, pero di ba ni duol gid siya nako. Sige, ipanabit na sa imong mga kaila ha, na epektibo atong gihimo. Yes, pati ka epektibo, Besh. Sulit ragid kayo akong pagduol nimo, akong pagbayad nimo. Wag joy na usik, Besh, kay magkadayo na gid ni Joben. O diba? Sulit sa imong gasto na kuha na ni Juben. Pero actually, after na ako pagduol nimo, nag-andam na dahil ko sa mong kasal. Kasi naka-feel ko nga, naagid kay Power Bash. Tinud-an na yun ang imo, dili ragid na pagpangorta. So, karon naanagid ang ebidensya nga tinuod, gini mo mahigda. So, i-promote yun ka. I'm so happy for you, Besh. So, unya, Besh, mauto ka nang nanawag ko kay magpasalamat ko nimo. Pero, nanawag sa ko kay, invite nun tati ka sa mong kasal, Besh, ha? Sinadet? Nadet! Katong tigpatan to kwarta? Katong na ikaw sa naningil, gigugod o giro, nahog sa saba. Mo to'y nadet! Ha! Purbida ni mo na! Kana rin problema ni mo? Kagamay ka! Mo problema ka? Nagdit na di ay! Sos! Dili suntihin ko. O saan maging problema ni mong nadet? Ha? Day, makiminyo siya ako. Ha! Minyo ka mo nadet! Mag-video sinadet, di ba? O saan? Minyo! Nagasta na da inyong kasal. Sultian lang yan ti ka sa detail sa kasal, Besh, ha? Kay ka nang nag-ilis mong kukuan, oy, organizer. Na naman ako gitawagan ato niya, may klaro god niya. Muna nangita pa kong lain ba? Na ako'y solusyon, ana, Besh. Na ako'y solusyon, ana. Nakaika rin man? Madam Carlota's Dream Events. Ha? Ay, hala na asa di ka ng negosyo mo, Besh? Hala, sige, ikaw na lang akong kuhaon, Vicky. Para unay na lang. Yes, Besh! Mo-organize ta. Kung events like kasal, bunyag, patay. Hala, sige, Besh, ha? Ikaw akong kuhaon, ha? Kaimong kasal, day. Ako'y bahala, ana. Usa na sa akong negosyo. Ay, kanindot, ani. Uy, one-stop shop, manday ka. Uy, hala. Sige, Itay mo sige. organize, gikan sa wedding gowns, ngadto sa pakaws. Ana. So, ikaw kung kuhaon, Besh, ha? Di na tanan, ani, ang budget na baligya ng mga baka. So, kabaw na si mami o daddy. So, wala na tayo problema ako. Kada sinadet, umoy mo ikadayon? Nasulat ni kay ka anak na. Oh, tigpatan to ko nagkwarta, nagkwarta. Di ba? Buhong ka anak sa iyong ipangatag yan ni mo. Kani-kani sinunaan tingali ni mo. Oh, murag hinatag na niya. Kaya mo ko magpalit ni mo, ani. Ay, pa sila na. Kananak, ang buto ko, anak na. Kaya mo na yung madayon, mura na kag pensyonado, anak. Ya. Sa Manjibel, laki mo yung ka. Ya. Ipasi ka may doon sa manok. Ya, ganagam kik ninyo anang narit. Di ko na makiminyo nyo eh. Oh, di pa sobrang maminyo. Gawas pa. Ay, Jesus, nak. Ayun, anak. Ay, anak, nak. Kaya ka ng gana, nak. Mutumara ng gana kung mabuhong ka na. Kaya usawa na yung higog pa kung buwan kwarta. Pobre pa sa ilaga. Oh. Sa barateriya mo, bubli pa sila ba? Nga naman, nada ilagan na ko. Teriyan, kaya ba?
Kanang kaminyon, hangtod na nas katapusan, hangtod siyang pagkamatay. Importante sa panagtipon ang pinitik sa kasing-kasing. Mauna! Sos, pinitik sa kasing-kasing. Matayo sa lagi na kasing-kasing kung magpugma diha kung huwag kwarta. Mas maayos gusto nga na atay kwarta. Ay, kabala, besh. Suki naman tika. Barato ra na. Masindot pang good besh ug ari ka na ako. Ngano, gikan sa imong gown ug sa suoto ni Juven, ako nang yami-yaman para hangtod sa kahangturan, kamoy manag-uban. Sige ha, so magkita ta ha kanang next week so ayan ako makakuyog si Joven ako pero kung dili gani kita na lang magsabot na musugot ra to bisag unsa akong ikuan team sa kasal musugot ra to kay love baya kay kuato. Salamat inyo. Excited sa ko. Sige Besh, bye-bye. See you next week. Madayon din na. Sige. Sige, bye, Besh. Mwah. Sige, bye-bye. Kanang kasing-kasing do, matudluan ra na. Labinag na anay kwarta. Kung ilabi na, kung walay laing pa-involved, walay laing third party, dili parehas sa imong amahan. Mga pil mo ko! Oh, Bagal mo si Bilian! oh, kaya di tinod! Kaya pa siya na! Di tinod! Pero ako na! Oh. Kaya. Si Joven na itong istoryahan. Yan ang yakin mo ko mo. O di ba? Wala ki third party! Third party? Kung saan na iluhang relasyon ni Okay? Ha? Dili na tinod! Well, ay pabakak di Happy Limon! Ha? Ikaw ba? Di atas ang tumangan sa itong anak ay pabakak! Ang nakaraan! Ah. Wala ko nang sabihin ngayon! Noong Ay, sa kung taga-Tagalogi, ha? Ay, kung taga-Tagalogi, ha? Mga taga-pakasaka! Tiriyan, usam na. Uy, may nga, ayaw na nag-isingit ng nangagi na. Ang problema sa itong anak na si Jubin, wala itong atimanon, ayaw pag-hiskot ang mga tao ang labot. Ay, di ba ko na makilikayan, God? Di balik kayo malakpitan yun as uging sa imong kinabuhi. Ha? Wanang Juben! Juben! Hoy, paminaw na ko. Paminaw. Minyong ika na sinaglit. Kaya maayo na sinaglit. May kayo mo gasto. Murag kausara man tingay ko nakikita na dyan. Dili, pero kusuga mo gasto doon. Hayahay! Kaya na babayan na doon. Ha? Jubin! Juben! Hoy! Hoy! Siyan, sakit ang tiyan? Putang dugan. Hangin sa ko. Hoy! Kaya huwag mo dugan! Huwag mo dugan! Kaya na kahit ang tiyan! Jubin! Jubin, nasa ka balik ka rin! Usahin ka ng problema mo! Pilimon! Jubin! Pilimon! Jubin! Pilimon! Asa itong atong anak ko'y sundan to, uy! Kasi tao kinukumpura pa itong nasundan na! Jubin! Maulagi! Kinakita na ko ganina kahilakon siya! Naginuktok! Yung na yun, ni galit yung katawa! Pilimon! Dili taong ko gusto ko yung atong anak igai dito sa dol-dol! Nabati na ko itong anak amasan kung asa to panong! Dok, kita mo nga dito! Wala ba? Hoy! John? Ay, ginuktok ka ni. Problemado magnaong. Mukatas akong gibati noy kakoy oy. Ha? Nga naman? Murag di ko katuo nga mataptan kag problema. Kahimsog ni mong lawas. Sobrang magkakaskaon sa tanaw na ko nimo. Ay, imong nahoy, murag pirming busog-lusog. Pagtarong, oy! Be, magtiri sa istorya, ha? Doon na magkakay problema. Be, mangutan ako. Unsa may imong problema, ha, John? Na problema ko kung saon pagpanglibak. Ha? Na problema ka kung saan mo pagpanglibak? Kaya nga naman, galibak ka? O niya, bubawas mo kang libak? Ako'y gusto manglibak kay gisugo ko ni Kapsam.
Ngaon sa man, nga? Nga pagpanglibak nga ungo si Bambina. Mao ba na problema na ka? Bila ko ba, kay mo gangisi, mo sabot. Mao gini akong naw. Murag gangisi. Oh, mao ni. Tempera ko. Para na ako ba, John? Dili mo na nga ika problema? Pila na may pagsinggit nga mga silingan! Si Bambina! Ungo! Problema kay na yung wa tay ebidensya. Ay, sa iyo ba? Pangusgi lang yun, barugi lang yun. Ingla nga. Nakita lang ko sa si Bambina nga, nagtuwad. Ungo, hindi magtuwad. Ha? Ungo din ang magtuwad. Oo! Anak man yun na basta mga ungo, magtuwad yun sila kay bali na ilang tinalawan. Ungo, anak na, ungo na, inana. Oh, mao na. Oh, mao na tiyo. Kinahanglan doon na ebidensya ang ungo si Bambina. Aron dili siya butaran pa ka kapitan. Unya, mayon ko nga ungo siya. Ay, katuwad siya. Eh, mo gilinon nga, nagtuwad siya, nakakitay ka. Aron, dili na yun siya makadaog, di siya butaran kay na. Nabuhi taong gusto nga, umutar ko ungo. Mao na, John. Sundag maayo. Unsay isulti ni tiyo. Time pa. Time pa sa. Kisa may gaingon nimo ana nga ang ungo magtuwad. Mutar na kinsa? Oh, Ako kasawa, si Ubing. Kaya dito sila probinsya, dito sa Kanturato, daghan kay ungo dito. Magtuwad, mahapon, maat kataghanang magtuwad dito. Muna nga mutuwad, yung kusulting Ubing kay ungo mila dito lapita. Oh, mao na. Doon na natay ebidensya. Mao na isulti, John, ha? Tuman, bukot ka. sinang uging yung nagsulti nimo ana. Orang kesi Ubing, di nagsulti na ko, anak, nga ang ungo magtuwad. Butang versus tao. Kung di ka masultihon, asa may mas pililo nimo. Ang tao, isa. Pero kung di ka ganahan sa tao, butang yung piliyon, di ba? So, mo ibutang si mong nga ang tanang tao, importante. Ang tanang tao, imong higala. Aron, dili nimo makumpara sa butang. Makita ta sa sumbaya, I'm Ray Boles or Kaldong.